apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay nga kastoy mo tananang. Hinayayat kumot ni Amalia iti kasta unay. Hanggang maapay akas niya tinaramin na kanya. Ay naanak ko. Aklunam laengan asaan ada kayo kin ni Amalia tinaituding para ititunggal maysa. Nagsagit na ito nga naramin na nanang. Sana nalaka para kanyang aklunan ti amin. Inayat kanin patagkaw. Kastoy gayam ti aramidan na kanya. Insukat na kiti sa balay. Ala, husto na nako. Patsyak ang makasarak kanto iti babae ang mga yakin kay tinapudnap. Saan akas kan kuana? Saan? Diyak kaya doon ti mangsapol iti sa balay ang babae. Ni Amalia lang tayo ayatan. Anya, kayat mo asawan agbaakan. Ay sana. Baak nga ibagbagayo mo. Diyak kaya ti mabaakan. Uray meten ni gandaw. Kas laubeng nga karasangay. Wan nga rod lakay. Uray siya kat makaulukak. Gapoy ti kas diya pa nagsangsangit na. Kas laubing. Kasano nga men, asan nga isukat ti kaayan-ayat na. Kaya di na amot agpurma. Tunggal mapan sumarungkar iti ayan ni Amalia. Nakapantalon iti ambel. Kaya nagdakkel pa iti kawis na. Anya ngay nga rod lakay. Kas diya siguro at ikinatao na. Mala, ikaya ba din ni gandaw, tamanganan. Saan kat aday ta, hindi napakapangpanganan. Insan, nabartag ka una yun. Gustong, agawitan. Ban, kahit ko pa ito, nagbartak. Anya? Barang malipatak ni Amalia. Diyak maklunti pa nang isukat na kanya. Insan, Nagsakit din siya. Kaslawan, ganas ko nga agbyag. Antono ko, nagbakila ko. anya? Di mo man ibagaday ta insan. Unay kamuton. Apay ni Amalia laang ayat ti babae dito'y lubong. Tauray mula ibagkulan. Ha? Alagawi takit din insan. Lipata munday nga Amalia. Addan tulat ta ka di. Nabartek ka manen gandaw? Pasensya kayo, tatang. Ay, unay day tangararamida mo. Awan samit aldaw, adi ka ginom. Ha? Saan mo, tatang? Kapulang iti babae. Kastan ti araramidam. Lalakayan. Ni tatang mit. Nukas day kami nga adda kaayan-ayat mo. Ay, agpurma kami. Nang runa, numapan mo sa rungkaran. Sika mga men, numabalin, noan niya tikawas mo ang naggapo iji talon. Isumula tikawas mo ang mapan iji ayan ti girlfriend mo. Noan dan tumanan kayan ayat mo ang mailawan keng ka. Amom taon, gandaw. Ne, papanan nyo nanang, tanakapulis kayo? Mapanak ijay ilay. Kasaritak daan timayla kun angkel mo amarlawn. Tapay may. Pagsasaritaan mi ti maangay ariyon yun tayo inton umay abulan. Mawag ngamin ni angkel mo iji kalman. Iso anas ka na mapanak. Ha? Iso apang nga asay ta isardeng munday ta panagin inumbaw. Day ta kwartam ayin inumbaw. Ornungam. Ta isopay nga i-contribute mo iti maangay ariyon yun taya. Uwan ka di.
Amo mangkel gando, nakaragrag saka. Apay dundon. Naku na ngamin ni Lola, kalpasan ti may salawas. Maangay ti reunion tayo. Ay, kasta? Mapantayon to, uncle. Siguradong ado man ti mamam mo tayo akakasinsin tayo. Adi tayo pa'y nakitkita. Mapan kay tulat ta, dundon. Ado ti trabaho iji garden. Iso, da kayon tulat ta kadananang ti mapan. Anya kay matin. Reunion day, jay. Ngam saan kayo nga umay? Ang no jay inuman. Wano, kasangit ti babarkada yo. Nagagat kay amapan. Anya? Anya, apay adi ka umay gandaw. Ay unay ka na nakaw. Reunion tayo day chay. Ngam di ka kit din umay. Da kayo latan nanang. Anya, imbes asi ka kumati adda ijay at tumulaw nga agisaga nakadagiti ka sa pulan. Angam di ka mapan. Sana balay? Adumot dagiti kakasinsin ko at tumulong. Kan may isa. Saan mo't amapan ni Insan Marco at Umboy? Iso adya mo mapan. Ay na anak ko. Idi manen napanatawan. Saan ka manen adim maray iti reunion tayo. Unay ka na ya. Umayak tulat ta ka di. Ngamin, no mapanak. Amin akakasinsin ko. Adayam amuda nga asawa da. Siyak lang ti awan. Pasig tumanan akan tiyaw ti manggag ko. Wala, ingkay kidin. Tayo nakpay di bangkag ko. Anya. Ay na, manilain ka anakan. Si kagayam daytan. Nagdakkel tinagbaliwam. Unangkel. Dakkel ti kimuto nga. Gaputa nagdaya tak iti kaadak ijay Saudi. Kasta iya malasang ka. Ay maragsa ka na ka makakita ka. Ita lang amin na makita ka kay. Tunggal ngamin umay na mamang mo asumarong ka dito. Oy, saan na ka akadwa? Unangkel. Makumikumak ngamin iti panagadal ko iti. Iso ajak umay no kasdi nga umay dananang dito eh. Ayun gayam angkal. Ayan ngay mat di ibagbaga ni nanang nga anak yu alalaki. Di daw. Awan. Saan ngay may balasang ka? Makumikum iti bangkag na. Ay saan na balay? Tamakitam to day jay. No umay kay sumarong kar iti balay. Kita umkit direta dalan mo insan. Ang mga nung maipadugmam ka, narigaton. Nagpintas ka. Ay na. Napimpintas manan ng ni Amalia. Nan, kita akman. Ay nawaw. Wan nga agpaiso niya. Nagpintas mo tanday ta abalasang insan. Kaayan ayat mo ka din. Unay kan. Kacacat ko pay laeng. Anya pa'y lang tiar aramidum ngay. Armamon nagkapo yun. Intun kwan, inaram ton ti sa balay. Agbabawi kantaw. Timing pay mada. Dua pay lang aldaw kacacat ko. Ang mga no niya ti panunutan na. Ado nga ammo minsan. Lalamog nga raw. Hindi ka madanagan, insan. Masigurado ka maaram ko da ito'y napintas abalasang. Ay na, nagsiksi. Nagpudaw. Ay nawaw. Nay, aldawan. Apay, di ka kadi mapanije bangkag mau gandaw. Sa dadag, baka turturo ka pa lang amin. Mapanang tulat ta. Anya, nakapuyatam aya. Napuya ta ka nakichat iti balasang. Ay una yan. Kunamatlan pudnaw. Di kay mamati manan. Na, kitakman nga ro day tabalasang ngay bagbagam. Ay, sana. Surprise. Panagkunak sumbatan na kunday jay. Ay, nasumbatan na. Yam amok asigod kada kaya. No di na kantumanen isukat akas lakin ni Amalia. Nanang may. Saan? Masigurado nga isunti ka paragpag ka. Anya, adamanen balasa nga ararman ni kandaw. Kunamba kahit. Wan lakay. Isumot ti bagbagana. Ay, nasaya at mat ano kasta.
Parang di naman ang isukat. Day tangarod ti kunaken kwa na. Ang magkure ka man. Taga ano day babae. Salsalod sudak nga road. Ngam di na mo't ibaga. Maminpinsan to kanulaang no umay na ipasyar dito'y balay. Na, ta sinigurado na talaga akayat di balasang. Ay una yan. O, kasano nga insan? Sinumbatan na kakadinji balasang akachachat mo? Saan pa insan? Nagbayag mo ton. Amangan kit di mat no di nakakayat. Imposible mo insan. No di na kayat, saan ko mga umanugot ang makisinarak kanya? Ha, kahit mo asawan, agsarak kayaw. Wan! Kaano ngay nga raw? Umadanin na. Naku na namay, nga dalang asikasuna iti duangal daw. Kalpasan na, agsarak kami di ilay. Aba, sana all insan. Panagkunak, makisayanan dagiti baak dito'y lugar tayo. Ah, Armam nga rudan tanay, manutawan mo. si kabot insan. Tila sasawa man ako na akon. Day, bibigat pa ilang nakadigos kan, nakapulis ka pa yan. Papanam kan daw. Kuwa tatang, ada na patag-apag nakita. Ita bampay. Apay, ada ka di manen mapanmugatangan iji ilay, nga aramatam iji bangkag mau. Ha? Kuwa, awan. Sa batag lang ti balasa nga, balinto akaayan ayat ko. Anya? Uwin tatang, husto tinangagyaw. Una yan. Kain ka nga roday. Kain ipasyar mo to dito'y balay. Uwin ka di. Ipasyar ko ni Madeline dito'y balay. Nay, sika magayam ti masabat ko insan. Nagsapa ka matang. Papanam. Ijay ilay insan. Agsarak kami iti agbalin akaayan ayat ko. Nagsapa ka matan amapan makimit insan. Gawala. Nasapa ka talaga. No amumlaan. Nasapa ka nagriing iti parbangaw. Nangipaburekak iti danom apagdigos ko. Tapno ang fresyak ang makisinarak iti agbalin akaayan ayat ka. O na yan insan. Talagamat nga excited ka Permi insan. Alain ka nga rudan insan. Tapno masapa ka ang makadano ni Jay Ilay. Bigbigat pa'y laang ngamawan ni gandaw. Nasapa ka di anapan ije bangkag nalakay. Saan? Nasapa na pan nakisinarak iti balasang. Anya? Kano nagsapa rin muar. Nagtaraok lang dagiti manok. Ay na, napanan. Ay, una yan. Apay, pangsarakan na ayakanaw. Hindi ka mo Hanggang tinakuna na, ipasyar na kano dito'y balay. Anya? Iswakalpasan ti panagkapem. Agad alimanag kawan. Nakababain iti agbalinto ang manugang tano bilang laang. Anya? Sa dino nga tanti ayan ni Madeline. Itaayak pa yung agur-uray. Madeline? Si Kaday ta? Wan, siya nga ron. Ay, napimpintas kagayam iti personal, Madeline. Ay na. Agyaman ako unay gando. Awan ang yaman na. Si kakid di may. Maala. Umaykan. Mapantapay lang iti restaurant. Amangan no mabisin kan. Anya? Ipasyar na kaya balay yung gando? Uy, di ka man danagan. Siyak ti makaamukan ka. Mabainak sa. Awan ti rumbang apagbainam. Nasingput da na ng kintatang. Ken may sa imbagak ngamin ite kadakwada nga ipasyar ka ijay. Agur-uray da nasiguradaw. O sige, mapantangarod. Ngam pangaasim tadinak pampanawan. Mabainak lakit di. Ha? Iso ti bagbagam gagbalin akaayan ayat mo gandaw. Uwan tatang.
Uncle Ramon? Agam mo kayo. Ay, gandaw. Kano kasinsin mo ni Madeline? Tatang, nagmadin sa daytang angaw yun Hay! Sanak nga agang angaw, gandaw. Ha? Tapno mamate ka iti bagbagak sa lodsodom ni Madeline. Gando, pudno ti ibagbaga ni Uncle. Agkasinsinta. Anya? Da Uncle kan anti tinakitak idi reunion. Ken ni dundun aka anakam. Apay ngamin adi ka imay. Na imay ka kuma. Nakita nak ijay. Anya? Salva kititikas to kabiyag. Kung na makasawa kung saan kayam. Daytan ti bagbagaken ka. Ano adda paskay, dagiti kakabagyan tayaw, nagruna, no reunion, dumaray ka kuma. Anya nga ita. Salva ka talaga. Awan pa na saya, tatang. Pabasulam tabagay. No kung mga minto, matindar ka, tunggal adda paskay. Di maam-amom, dagiti kakabagya mo, no kasinsin mo, ang sa mga men. Tatang. Mabuteng ka, makantsawan, dagiti kasinsin mo, awan pa asawam. Di nakarkaro ita, mismo akan sinsin mo, arapaapom nga asawam. Isa siguro nga, ang parikat ni Madeline na mga kalunod kanya. Kapunta, ang kasinsin kami kaya. Talaga. Kaya siguro, gasat mo, tiagbaka baraw. Ay, saan? Tatang. Diyan itulog ka kasta di mapasamat. Ngayon ti kasta na pasamak yung kainsan. Kunaklakit din nung makisayan dagiti baak dito'y lugar tayo. Ngum sa gayam. Tilasasaw minsan. Talagan sa abaak ti turong mo insan. Ay, anya? Ti turong ta kunak kuma. Ay, tilasasaw. Denggam dagiti karag nga agkang kanta. Sumabsabay da iti mapaspasamak ka. Baak, kung kunada. Ay, tilasasaw. Manawan naman dito, nay. Alawan, panawan ka dito insan. Tapno ag-enjoy ka. Kantaan da ka dagiti karag. Baak. Anya? No sumarunong tong ada reunion, umatindar ta. Tapno saanan ang maulit day taan na pasamak ka. Ay, nawaw! Atendaran ti okasyon. Iti kasta, di kan tumailawan iti kasinsin mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.